Igo na lang sa paghilak ang inahan sa usa ka 11 ka buwang batang lalaki nga si Jirel Rodriguez. Human nga napaig kini dihang nasunog ang ilang panimalay pasado alas 8 kagabi sa 52K Bohol Village, Dan Espolarium, Barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Ang nakala sa sunog na ilhang si Jaden Rel Posa, kinsawa na masalbar sa nagdilaab nilang panimalay. Ang apuhan sa 11 ka buwan nga batang lalaki nga si Marino Millonida nakaangkon og grabeng paso sa kalawasan. Human nga iya untang gisalbar ang iyang apo sa nagdilaab niining panimalay. Apan napakyas gumikan sa kadako na sa kayo. Matod ni Millonida nga naghidahigda siya sa iyang lawak sa silong nga bahin sa duha ka danan nilang pinianan. Diya nakamatikod nga naghilak ang iyang apo. Apan sa pagtuo nga nagpresyo ra kini sa wala matinong rason, wala rosab siya magtagad. Diha na siya makamatikod nga nasunog ang ikaduhang andana sa ilang panimalay. Dihang nakita nga hayag ang ibabaw nga bahin sa ilang panimalay. Dihang milili siya sa gawas sa iyang lawak. Diha na siya nagdaidali og salbar sa iyang apo. Apan dili na matabang ang kadako sa kayo. Wala ko libutan so nagsiga ba ito. Ibong ko nga pag-abli sa mutahan nga hayag man. Matong gilili. Hayag ng pagbabaw mo sakak og danan. Pag ilang kwarto nagsiga na. Mato nga pag sakak og dali aksug-sud. Kay di pa magayo kayo wa man maglangas ba. Pag aksyon sud ning lihok man lang kayo mura maging hakop no. Balik ko man. Si Millonida ana magpuyo sa silong sa ilang duha ka dana nga panimalay. Samtang sa taas mo ang iyang anak nga si Rodriguez. Kapuyo nining si John Rel Posa ug ang iyang apo. Nasayran nga atol sa hitabo. Ang amahan sa iyang apo nga si Posa, padulong mamasahero isip e-bike driver. Samtang inahan sa iyang apo nga si Rodriguez, nila kausab sa ilang panimalay gumikan kay adunay gipalit sa tindahan. Madaba na bira pa ganang kutsun kay aron na ako kagian ba. Pero pagtanong nimo imong apo wa pud masunog. Aw, wato siya patay na to siya kay ang kutsun puro naman nagsiga. Okay. Puro Yaw wa na mahilak. wa na mahilak. Muot na aso na siga. Mo to ang kutsun nga napay wa masunog hanggi ato giparingkap ang bira. Pilit man ang kutsun. Wa na buhi hanto nagisi wa nang ang siga ding hamag no. Nga mo to ninaog lang sa ka kay Ana musunod naman nagkayo no. Sa inisyal nga pagisusi sa Cebu City Fire Office, ilang nadawat ang alarma sa sunog alas 8:24 sa gabi ug nakontrolar ni anang alas 8:34. Human gipaubos usab sa first alarm. Giba na ba nang maabot sa 12,500 pesos ang danyo sa sunog. Wa usay laing panimalay nga nasunog gawas sa panimalay sa Banay Rodriguez. Matod ni SFO to Wendell Villanueva nga posibleng kandila ang hinungdan sa sunog. Gumikan kay way kuryente ang panimalay sa Banay Rodriguez. Human nga naputlan sa miaging 3 ka buwan. Ato ang patasan ato ang pag-amping kanunay bitaw kay nga na very basic na to, balik-balik na ng istorya nga magamit ang kandila, dapat ibutang nato sa butanganan nga daling matumba, di nato ibutang duol sa kurtina o dali nga mga sunog nga mga karton, mga papel ana. I-make sure gid nato na mapawong unta nato pero malagi usahay tungod sa kumpiyansa ba. Basin balik ra bitaw dayon ko. Ang pagkakalas sa 6 ka buwang batang lalaki mo ikaduha nga natala sudlang sa milabayng 3 ka adlaw. Human nga usa-usab ka 43 anyos nga lalaki ang nakala sa sunog nga maigo sa may sitio Tayong, Barangay Talamban niadtong Biyernes sa buntag. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.